Malipay na gito kong asawa. Kay Lokato na nako siya. Naswerte-swertihan gid taon. Uy, worth it ang pagprinda nako sa mga asawa. Naswertihan di awa nakadaog. Ginansya pating dakua. Nya dara ang inuglukat sa kong asawa ni madam. Inaglukat ato ako atong lumluman og mayo pero manglaag sa mi kay para malipay to. Kay suko ra ba to kay siya. Oh. Wow, kalamay sa buhol. Ang daog dito sa balay tuara ang 5 million dito. Ay, grabe, grabe. Madam! Ayo! Ah, sulod sa labas. Wala ra nimo buhi mong bulldog, madam, nga prehan mong naong. Ah, wala ra. Suot ko, madam, ha? Oh, Madam. okay na suroy lagi ka. Oh, kanamo kay TL. Unya, ako anang lokaton ang akong asawa nga gwapa. Kumusta akong asawa de, madam? Ah, imong asawa okay ra kaayo. Bisig imong gihagog maayo ba? Okay ra kayo. Imong asawa blooming na kaayo. Aw kan na, ni sakto. Sakto kay kung pagka-prenda diha nimo. Blooming kay imong asawa kay sige man sila adto ni kumpare niya adto man sa kanang ako ang kwarto. Pero may nila gamiton akong kwarto. Ha? Ano mo ari mas kumpare unsa may tuyo niya? Kung asawa. Wala po ko ana, wala ko kay bawo ana. Mao na sweet kay sila nya. Mo na ka-blooming karon si Jisa. Oho ka, gud anong hitabo agod na unsa man na madam anong duol man ni mas kumpare diri nga wa man ako ingna nga pareon ako. Uy, wala ko labot ana. Uy, basta kay ako ra pud silang gipahuwam sa ako ang kwarto. Unsa naman yung taon nimo si madam in taon. Ako'y bana ato wala kay dapat gipa wa gipa sudsod ni laki laki diri. Aw bana day ka? Nakalimot man gud ko nga bana day ka niya. Kay Wala. arang ka sweet jud nila niya. Sus maguyog-uyog gud na ang amo ang kwarto gud. Kuwang na sa brace. Ay bilis wala koy na man diri. Amaw gani ang brace na si mong ipon wala si mong ligi. Mo nang nauyog. Unsa naman Unya. taon ka? Asa naman ako asawa kay ko na lukaton oh. Pero na ako'y good news. May good news nimo. Gilukat na siya ni kumpare. Unsa ah? Gilukat na siya. Gahapon ra. Niyaba. O gani nga, sweet kay sila swertiho gini Jisa. Inga na dyan nilukat niya. Uy, kan. Ilan nga nung gilabtan Ayaw sa nagpapasa ni haligi na mo. Sad! Ikaw man sa San Andres at nganong gipalukat to nimo nga ako man ang bana ako nagprinda to diri. Uy, nga nang sadaan lang ko, sadaan siya. Kay gwapa man siya. Mao na siyang gi, ang siya ni kumpare. Yes, sanip. Barasan ay di ko kabayad nimo. Oh, asa man ron ako kumpare? Ako lang bawi yun. Bawi yun. Gilukat na to kumpare nya imo pa yung pabayaran ako. Maunsa na Ako magtao. bawi dito na ari ng kwarta. Na. Wala ka diha. Uy! Rob! Huy! Pre! Pre! Ano imo na Eh! Dali. Dali ang kuya bisa gani. Ha? Nakauyog. Wala, gipenda ko nimo ha. Oh. Naglagot pa ko nimo hantod kalon wa. Na wa akong kalagot diha nimo. Lukat to na tika. Lukat to na tika. Unya to daghang kwarta sa balay. May 5 million dito. Idaon ako sa sabong. Ha? Wala ko mahangol sa imong 5 million ha. Bro. 5 million wa ko na mahawal. Ngano ni? Kuyong gani kong kupare. Magaling kang kupal Para ni mo ka. requirements diyan. Ay ni ko na kay kanina ako. Sinabi ka love. Oy, ginahan pangag. Kay lami mo hubhob. Istorya. Istorya pa kay gusto ra kay ani ni pangag. Ako na ning pangag. Pangagan akong ngipon. Dili nang kuyog kita. Ay balik. Ay, ay nagbalik diri ay nagbalik ay mo ari na ko koyong diha. Naraanam ka ko asawa na ka. Oh. Uban mo ka. Ay nako nimo nga na iprinda mo ko nimo ha. Di Pwede ka. na ba ta ka na iprinda? Wala ko lang choice. Dara mo gilukat ta ganita taga didto. Ah, bayaran lang taga preo. Di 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 ko di ko di ko na. Ano man? Dire ako ah. Di ako ang asawa pre. Diko diko diko. Ay ay nagpagsamok-samok na mo adto dito. Ug mo ka tayo mong gi kato giprindahan nimo. Mo tay asawa. Uy, di to type. Ikaw ang akong asawa. Wala na ako may mong prinda ha. Ug love ko nimo di ko nimo prinda. Gilukat gilukat ra man sad ka. Ay pagiyan na bibli dia pre. ah. Di nga ikan ka. Ano ka? Ah, uli mo. Kung sa gusto mo, tara, muli pa. Pangag, unta ka, aron ganahan siya nimo. Oy! Wala akong type. Oh, ganahan siya ng pangag. Di koy. Di tol dili na muli na ta pre. Don't touch me. Di mo man nga asawa ta manguli ta sa balay. Wa, di ta, di ko nimo asawa. Tara, oh, mo na lang akong bala. Araw. Oy, ka na, muli. Di na ko. Ay, subukan nimo para maundang ka. Mm. Kaya ka sa tinuod, ha? Buntis ko og si kumpare nimo ang may amahan. Ha? Oy, swa. Oh, kumpare nimo, oh, oh. Sa naman yung taong koy nga nung nagpabuhi. Ako, ako, alam. 1 month na among baby. Wala na siya ano ay. Ah, bahala na lang, ay, bahala na lang. Wala. Gilawayan na ako niya. Mukha kasi mong laway. Ako ra man ang butangag muli ate. Ako ra may pakuha ang bata. Dili, Lagi, di na, di na. Di na mong sawa nimo kay di ganahan nimo. Di ka mo. Sugod. Ay, animal, babae ka ba? Bahala na lang ka. Ayaw, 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 ayaw. Hoy, kunti na akong dautan. Babae ka, animal. Ako ni pre. Ayaw, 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 pre. Ayaw, pre, pre, ako, pre. Asawa, pre. Pre, ako ang asawa, pre. Yawa na mo. Da! Nirise! Nakabalos ka! Agay. Nagkatawang cameraman. Baga ni cameraman. Nakabalos ka! Grabe sa nidre, slide. Ayoy. Uy! Pataway sila yung buo. Sino na na yung pweda? Hindi ay! Uy, sakita sa akong. Katula lagi oy nako napus pisti nat. Tulog man kayo. Pagos magana ko. Ulo, pisida ko. Nagbagahi na lang ko, kulira.